Malipayong sumad. Malipayong sumad sa adlaw mong natawhan. Sa mga kalipay miduyog ang kinaiyahan. Laki paning imong mga igso na magdadasig. Ani ay awit nga kanimo igasa. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Amen. May the Lord God bless you, Sister Hannah. Amen. Hallelujah. Padayon kita sa pagtindog. Kaya ano yan, usap kita aron pasidunggan ug himayaw na to atong buhi nga Dios. Akong gihangyo Sister Hannah kun sa pagtindog, atong daygo na to atong buhi nga Dios. Nining kahaponon. Amen. Tungod kay siya gayod ang tagiya sa atong kinabuhi, tapos gayod siya nga atong pasidunggan, pasalamatan ug daygo nato ang iyang buhi nga pangalan nga mao si Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Atong pag-aawiton, magapasalamat kami kanimo o Dios. Hallelujah. Tuloy. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Miani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ngayon ka nga pasidunggan, diligid kabayran ang napagkamayo Dios. Diligid kabayran ang kaayo mo, o dili mahituknan ang kabantog mo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Ang ngayon ka nga pasalamatan, nawata nga mong mga pagkain. Kung sa mahumot na insinso, patay na madiha sa iyong trono. Mahimaya ka o Diyos, umay-maya ka, umay-maya ka, umay-maya ka sa pagsimba. Sa makausap pa, magapasalamat kami kanimo o Diyos. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Miani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ngayon ka nga pasidunggan, diligid kabayran, o diligid kabayran ang kaayo mo, o dili mahituknan ang kabantog mo. Ginoong Diyos
sinso pagkailaba diha sa imong trono. May maya ka, Diyos, o may maya ka, o may maya ka, o may maya ka. Dawat ka ang among mga pagkain. Yes, Lord, hallelujah. Ingon sa mahumot na insinso pagkailaba diha sa imong trono. May maya ka, may maya ka, may maya ka sa pagsimba. Yes, hallelujah. Mahimaya ka, O Diyos, sa among pagsimba karon nga kahapon. Ikaw mapasidungog ang imong pangalan mapataas, O Diyos. Sa matagusan na mong kinabuhi, tungod kay ikaw ang tag-iya sa mong kinabuhi. Ikaw nagahatag ka na mong kinabuhi. Gininhawa sa matag adlaw. Busa takos gayud ikaw nga pasidunggan ug pasalamatan sa tibok namong kinabuhi, O Dios. Hallelujah. O dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Sa matag usa ka namo, O Dios. Ikaw gayud ang mahimaya sa matag usa namo og kinabuhi. Maayo gayud ka nga Dios sa among matag usa nga kinabuhi. Tungod kay ikaw nagahatag ka namong kusog matag adlaw. Ug ikaw nagaamping ka namo, O Dios, sa matag adlaw. Kay buti-buti mo, Panginoon. Ibuti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay mapawalang hanggan. Sa makausap pa kay buti-buti mo, kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinupuri, sinasamba kita. Yes, God. Bilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y
magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Yes, hallelujah! Kay buti-buti mo, Panginoon. Hallelujah. Ikaw na higugma sa matag usa ka namo, O Diyos. Na pinaagi ni Ana, imong ipadala ang imong bugtong anak aron sa pagluwas ka namo. Tungod kay imo kaming gipangga ug imo kaming gimahal ang matag usa ka namo. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa matag usa namo. Ang kinabuhi bisan pa man Ginoo, ngamong igsuon nga nag-celebrate sa iyang birthday ka Sister Hana. Maayo gayud ka sa iyang kinabuhi, O Dios. Sa tibuok pamilya Ginoo, ikaw maayo gayud sa ilang matagusan nga kinabuhi. Tungod kay ikaw naghatag kanilang kinabuhi, kadaugan, paglaog, kasiguruhan sa kinabuhi. Diha lamang maangkon kanimo lamang Ginoo Hesus. Salamat Ginoo sa kinabuhi bisan paman kan Sister Ana Ginoo. Hana, napadayon ikaw, O Dios, magalig-on kaniya. Hallelujah. Ang kadaugan iya gyud maangkon. Kanamong tanan, O Dios, salamat O Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Pagkamaayo nimo, O Dios, ug pagkabuutan gayud nimo, O Dios, tungod kay imo kaming giampingan sa matagusan namo ang kinabuhi. Ikaw nagahatag ka namo og kinabuhi matag adlaw. Kusog matag adlaw. Proteksyon matag adlaw, amo kanang naangkon. Busa takos gayud ikaw nga mong pasalamatan. Pasidunggan himayaon ng imong buhi nga pangalan. Tungod kay maayo gayud ka nga Dios sa mga matagusan ang kinabuhi. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya, kadungganan, pagdaig ug pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan ug balaan nga pangalan nga mausugin ng Hesukristo. Ang tanan magaingon og amen. Atong tanan sa makusog mapalakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. To God be the glory. Hallelujah. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Praise God, makalingkod na ang tanan. Hallelujah. Before kita magapamati sa pulong sa Dios, intendo ko kay iya kong gisipatan. Ay, sa ko. Kay giinan ako niya daan nga magandam na ko daan. Manang salamat kay sa Ginoo, no. Salamat kayo sa kahaponon na mura og reaction siya ulan pero ingunong siya tungod kay giampo mo nato na siya nga balag mo ulan mahuman na ta. Nang salamat kay sa Ginoo o salamat sa kadaghan jud nga ninduyog sa kalipay sa adlaw na tawhan ni Hana Grace. Una sa di sa kumuwes niya magpasalamat jud ko sa Ginoo anak kay kani siya Hana Grace pod. Action ko kabalag. Action ko kabalag kay murag kahilakon ko. Ako naman ang una hilak pero hilak yapon pero one day, salamat kay sa tanan sa taas-taas nga panahon nga nauban ako siya sa amuang. Nang salamat kaayo tungod kay nakatabang po siya sa amuha dito kanang naon sa mga dili mayo sa amuha, mga emergency na asya kanunay mabilin siya sa balay mga bata. Nya, magabantay pag yun siya sa ospital. Manang dili na mo siya malimtan tungod kay murag kabahin na po siya sa among pamilya po. Ganito ang pag-celebrate niya itong murag 17 man siguro na or 16. Amo mo nang sila siya gihandaan sa kumbana kay isabutan man namo nga amo siya handaan sa balay. Manang salamat kay sa Ginoo. Salamat po kang nag-rest ako. Pasalamat jud ko niya nag-rest kay wala man ko nasayod na kasunod nga mga katuigan kung asa na po siya mag-celebrate no. Salamat kayo wala man ko sa nagapanatron. Salamat jud ko sa iya kanunay sa iyang kuan sa among apod nga natabang ko namo. Kanang ako ang kuan Grace kabalo ka ng tanan na ilab ka namo. Mga anak nako murag igsuon na nimo nya tapos kami mura og ikaduha na pud nimo ginikanan. Salamat kayo sa tanan. Kaya pasensya na kausahay ka nang balita ko sa imo nga tungod kay
gina imiti ta ka gina istikta daw ko sa iya ha pwede ka istikta na ko sa iya kay sorry kanang mas istikta pa ko sa iyang mama sa balay niya sa nagpuyo sa balay walay lain ako ginakuan sa iya matulog mukaon lang matulog ya matabang sa trabahoon ginagmay kay istikta ko sa iya ultimo gani na siya mga bunato sa eskwelahan yung sa timo wato ko kay mo practice ko masuko pa gani ko kay basi lahi ang practice niya kanang magduda ko ba kay mga dalaga ba ano kabalo na siya nagis anang tanan bisa pamanggani na imo ato sa balay nga misita mo agi pa nas kumaka mo tadi sir mabot na niya tungod kay istiktaran ko sa iya ha tungod kay naglantaw man ko sa iyahang ugma nga dili na po na niya ikakuan sa kuha kay niabot siya ang iyang edad karon nga 19 siya wala di siya nahisalag atong nasa sa amuang salamat kay sa Ginoo niya salamat ko sa taas na kanang 19 katuig ang Ginoo nagatiman pod kit kang hanag-rest daghan kay ni siya og naagian sa iyang kinabuhi bata pa siya nag-working siya dito sa Mako kami daghan kay siya naagian mga dili maayo niya ako gyud ang naga-rescue sa iyaha dito kanang iyahang mga gipangurkingan Kaya maka-agi siya di maayo na po'y maayo. Pag makapunta ko sa iyang itsura nga hagard na kay siya, nga mahilap pa yun na mato sa kuha. Dili dyan ko magduha-duha mo, kuha dyan ko sa iya dito. Ako yun na siyang bawion sa iyang gitarbahuan. Wala ang iyang nakuhaan sa ako. Tungod ka dili makugusto nga inanaon siya sa iyang edad gitaw nga nato. Nang akong sa imuha Grace, padayon. Daman tagpangando sa imong kinabuhi, nag-ingon ko nimo ana nga laban nimo laban atong tanan, ingon ko nimo nga mutabang dito sa imo ana, mo support ko sa imong kuan di man ingon nga financial nga akong i-support nimo kay di man mi dato. Ang among support nimo mga pag-ampog, mga pagmaymay sa imo nga bisa pa man sa amo abot nga mga panahon magpadayon jud ka eskwela tungod kay kanang imagine ang ato ang kalisod ang imong naagian nga kalisod, dili rason nga dili ka magpadayon og eskwela tungod sa kalisod, kun dili rason nga magpadayon yun noon ka pag-eskwela para makahawas ka. Dili man sa imuhang pamilya lang, kun dili sa maabot pud nimo nga pamilya nga makatilaw pud og lain nga kanang kahimta nga dili mahisama nimo nga bisan si kinsa na lang tawo mo kuan nimo. Bisan si kinsa na lang mo kasaba, bisan si kinsa na lang mo sugo, yan may kasakit. Ang iyahang nagian sa iyang edad nga inana. Munang ako po kay nagian mo na ko sa una, munang nasa akong balay pa lang pa na nako siya. Tanan ako siyang gikuanan tungod kay dili ko musugot nga maagian pud niya ang dili maayo jud. Munang ako ngay sa imuha nga ang good health kanunay nya padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisag unsa man ang mga pagsulay barog nga malig-on lang kay ang Ginoo kadunay nimo ikauban. Unya padayon sa imong pagkabuutan nga ang kadahasig jud kanunay sa pagpangalagad nga or pagyud ka magpagamit sa Ginoo kay kahibalo jud ka ana nga ang tao nga way Ginoo mamatay wa koy dungog, di ba? Mamatay siya, dili mga maayo ang iyang mga dungog. Manang makalatag mamatay man jud ta kay di man ta mabagbato diri sa kalibutan, namatay ka. At least na ta idungog, namatay ka sa maayo nga mga binuhatan, no? Nya sa imong mama, kung sa imuha nga imong mama, isang inana lang itong mama, inana lang itong mama ba dili kayo ingon makasupport sa atong mga panginahanglan. Padayon man gihapon gyud natong tagaan og respeto kay dili man kakita og kahayag sa kalibutan kung wala ka giutong inahan nang unsa man ang mga maduhog nimo nga sulti sa atong inahan ato siyang dawaton kay wa man po ito do sa inahan nga dautan. Kung sulti man gyud ang inahan wala akong wish sa imuha nga respeto lang jud taman-taman kay dili ba jud pud nga ingon nga magdugay ta sa ilaha kay abot ra jud ang panahon nga ubiya ra jud punta sa ilaha, no? Na kung wish sa imo always guwapa pag binuotan kusion jud ka kana kung gikuan sa imuha og abot ang panahon nga ikaw mahuruhay imong kinabuhi at tani kalimti wala di nimo tagaan basta ayaw lang ni kalimti mo rin akong wish sa imo love ka na mo tanan kabibi si kuya nimo dyan eh. Happy birthday. Okay, salamat Sister Malu. Kinsa pa? Kumanda sa luha. Asa naman ako? Ano po na sa tanano? Ako din ang kailangan ni Hana. Wala na ko pa
Kinuhatan na wala din sa iyang aman ba. Nakabulag din ni. So, wala man ako sila patagdala kung di silang giatiman. Nabot ko ng panahon na nakita na pupog na ang nakulit sa ilang aman ba. Kung po na ikuan sa Ginoo nga kabubuton sa Ginoo na naitapos sa kuha ba. Anak dito, kuan gani dahil gano'n. Pinubukan mo kita, namin magiging ba? Maninyo mo kita. Birthday, ano siya ba? Ayun siya. Naman panahon ko na siya kapuha mo. Ano siya ba? Nagkita po siya ako. Pag-ihanak ako dahil kailangan ko nimo. Ay, pagkituan ko nimo. Kung iyong po Ginoo nga mabagong siya na iyong kinabuhi. Happy birthday guys. Okay. Kinsa pa? So, dagan man tag ka ng murag argument, di ba? So, ang adong pagka-best friend is nagpabiling Diyos na I hope na mag-last call kabalo man ka nga kung na ako problems, kung na may problems, na ako ka mo share, anang good, and ka nang the way ka nga mo care po sa buwan, salamat kaayo kay kanang nakabatod po ko kanang amigo or best friend na marag na bitaw. Hindi ako lang ano sa imo nga magmalipayag ka sa birthday karon kay mo maning adlaw og kanang daghan katag nagian sa unang mga away-away o na di medyo na malikayan sa best friend, di ba? Nga nagi mga lalis-lalis, so what yun na hari ang kanang ano pa ang kanang hatred bitaw o kasuko kay mo nang ginaingon nga kung sa magkakristuhan nun nagi ang kapasayloan, di ba? So wala antay ka ng so makita communication tungod lagi sa signalan na bas I hope na atong pag amigo is magpadayon din hapon og so sa 2 years na to nga nag-amigo ta, nag-best friend ta, nakita bitaw na ako kabalo man gid ka na nga murag ikaw ako pinaka-close, di ba? Sa tanan na to nga sa murag same vibes bitaw ta. So manang pasalamat ko ka nakabaton ko amigo nga sama nimo nga mo support ko sa kuha. Salamat po kayo sa time na ako muna po sa mo napad ka kanang lang kay marag di na mo akong buha kay dili ko so good kanang I'm not prepared. So, ang importante nga happy kasi mo hang birthday karon magmalipayon ka og nga atong paghigalaay sa matag usa is magpadayon pod nga mag-last gyud sa tanan batan-on nga mo support sila sa imuha og
I hope nga sa umaabot, happy ka sa mong life. I'm here nga always mo support sa mo ha, Barb. O happy 19th birthday, Barb, and love ka na.